Gipas ana lang sa ni Papa Eddie, amo na dyan kinahanglan ni emergency kay ara na dyan kaluy lispad na kaadyo. Sakit kayo. Mga na lagi nak. Biyatin ko anan bi. Suka sa kuan. Sama na imbisukan nak. It's good. Huwag pa may masakyan. Kahit kalit na po diyang atake na po diyang sakit. So ano naman sa emergency niya, wala may mga tawag din nga ambulance. Salamat sa Ginoo guys, nakasakay may tricycle. Hello guys, na nami dari sa emergency dya. Milipit lagi sa sakit dya. Kulbaan lagi may kinanggahi na gid mga kamot dya arang bugnawa sa nga tanan. Kaya radyo kuno sakita, masakit pa jud kuno ni kaysa sa una manang nagkuan dya kanang sige siya surima dya. Nagumang ko kanang imbitoy mo anak nga surima, murag nga dud sa pasaylo na nga. Naingani si dya nga na so man dya say kuan guys, wa man dya sa anaho. Kalit naman dya sa kaingani. Siguro sa ijang gikaon nga kontra siguro niinom man di ko ni siya og milk tea. Diya guys, gawat ko sa mga nurse ug sa midapit na ni kuan diya. Maadto man dali mga usub guys kay na may mga bugatan man mga doktor dari diya. Napug ko kaila nga doktor. So maasikaso ra dyan ni Crystal karon kanang halagi ni pa kuanan og pain reliever nga mo kalma ni ijang sakit. Diya na di sila stikulog si kuan mo sunod ko sila karon diya tanaw ijang kamot guys ara dili sang ka bugnaw sa nga tanan ko ba nang ibaan po ko ba nga arang bugnawan sa adto kamot dya nanggahi pag sa mga tiil ug kamot among gitabang man dito sa bahay manang kulba na jud kadto may kinahanglan na jud namong madaas ospital dya guys kay nangataranta lagi mi sinikul di pud mapakali so grabe jud mo pataranta na mo guys dya kinahanglan pud ni silang muuli kay mubalik pud sa dalag ito ang jang auntie dya dadon ang motor dya man na puli naman na sila dya magampin sila kay alas 2 para ba. Sulis sa jigado yung kalit-kalit bitaw magkasakit nja. Arang luod sa di bitaw tanawon kay kanang aradyo ko nung sakita. Kinukuloy ka adyo. Isa guys, naturukan na din sa pain reliever na anja. Komportable man siya nga magkub. Madulay ka nang kalma na ijang sakit. Nja, what wal mis doktor ko say kuan sa doktor guys. Laban ni mga laboratory. Nja, magpiti din ron ka nang makaihi na di siya. Ipiti di kuno siya guys kay kinahanglan majud sa naos doktor kay malagi dapit lagi sa puso ng ijahang sakit. So na siya guys kanang naka-relax na siya kay gitagaan na og pain reliever diya alas 3:30 pa. Nami dari sa emergency. So ni attack na pud ijang acid siguro guys manang kalit laman dyan kuyawan mami kaya ara naman dyan putian dyan mura magnanggahi naman ang ijahang lawas dyan nagram nagijang mga tiil mo nang dali naman sa gidadari dyan ato nga lagi sa masakyan gikargan naman sa ni Papa Eddie padung sa gawas klasada dyan katang may series dyan isunod na lang si Papa Eddie si Nicole kay na may motor na tumadyo kay na motor pod nga niabot si ijang igsuon ni Papa Eddie kay wa may mo-assist dari kay ag highway dari sa kuan kanang ospital ladyo ra man sa highway manang sudlunon pa ba unja wa ba jay mga 13 kilo mga launa alas 12 nga na salamat sa Ginoo salamat kadto sa kuan guys kanang na ka-relax na siya kay gitusukan na siya og kuan pain reliever unja matabang lang kog ampo guys nga okay na Crystal kay gahilak ko kay nagsige man ingon og sorry ma hindi wala man din na isa-isa na kay nagkuan man po siya nagmatngan man po na siya mga gipangkaon hindi man lagi sakitan na lamang ko kay magsige lang sa iyong sorry ma. Ada guys nana dari Miss Bay si Dante ara din yung kabalaka nawawa man si ate. kay gipas-an naman ni Papa Eddie gabi
Siguro mga launa, alas 2 siguro to. Ja, gipas-an na si Cristel kay aran naman si danggahi naman. Nandiyan di kanak. Mas grabe yun karon sa kita kaysa sa una. Kapag bisag may hibla ko nanay, sakit bisa nan bisag ay na sakit bisag unsa na ko pulma ay sakit jud. Sakit daw dante. Hello. Ihag ate la. Luya ate di ay. Now? Luya ate. Luya ate. Luya yay ate man. Problema di po ning iro guys ug maunsa sa tiyang ate hinuoko. Dagan-dagan pud na. Kita pa lang ka. Problema di jud ka sa taman ug kuan hinuon sa gidang ate. Problema manggaling mi. Lagi magkaunday. Ay pagka sa kanang kuan. Sus dagan-dagan jud mi guys kay wala mi kay bagong sa among buhaton. Ja gijang gitusok pa jud sa jahang kamot aron taasa ka jud karayom. Ara sakita jud na kaya di pa jud mo arang. Hindi ba? Di pa jud mo arang ang kuan makay wa ko sila ang kaningon naman ko nga mabay pa kuan mo tunanawag sa doktor. Nagdugo-dugo ko tuig daanan ako. Dugo. Sige na. Kanon ko na siya guys. Arang dagan niya kon? Diya kayo ng sunod mong duha mo, diya kayo nakasunod mo. Hilak po siya. Sunod mi kay anong ganoon na ba ignaog ninyo sa bus ba wala man mi kaabot kay gapahinay raman mi kay. Diya kayo pag naog na mo nagsuka pa man na sa dito. Nagsuka pa na sa dito skuan. Si ate na yan. Nantay si ate ha. Naay lagi gahig ate, ay lagi ginom na ng mga acid. Mainom ate yung acid. Ay guys, ang patog si Cristel guys pag ipakaon sa naho. Diya. Malagi ang luod sa paggados dante. Kay sige lagi pag iliw nga asaras Cristel. So day pong uban na mo dito sa ospital diya. Kahit kalit ramang gajud mi kuan gi karga lang gajud sa ni papaidin sa alis ramang gajud darig. Mga alauna ka simba ko nga ba kay wa man si masakyan man ang grabe jud kanang isig gajud way masakyan diya wa kay matawag bitaw nga mga kuan. Diya sa nang ipapahuway guys kay wala gina siya tugod lagi diya. Murag duha na nakabuwan kapin nga nagtas sa bitaw mamata. Una nga sa lamang gi-suggest jud nga di sana namang napukawon og sadyo. Ang ako na lamay muluto sa ilahang kuan. Kaban diyang classmate ako na lamay muluto sa diyang mga paninda ba. Diya salamat sa Ginoo guys kay okay na si Cristel gi turukan na siya og pangpakalma sa sakit kay wala gina sige lagi sagsukan diya. Amo mo jud emergency kay di mo jud kaya ning hilak man siya nga mamasuri ka jud masuri diya. Kanang kulbaan mi to ka guys nga nang ingog suri man diya. First time mo jud siya mingon hag suri kay sa una may emergency na siya. Wala man kanang lakaw ra mi ato may emergency kanang aw larga ra mi na taranak ana. Diya. Di ko mohilak guys kay inside na dyan ha guys kay hilak ko na jud ko pero laban lang dyan Miss Cristel kay mo naman din ay jahang sakit guys kanang namo din na sa acid jog makakuan lagi sa kanang gamay nga mabikil ba siguro gabi murang makaupat sa ning sukan ja pagka alauna midya na dyan kuan gikarga na dyan ipapaid dito sa gawas ja mamukaw labi mga silingan darin dyan sa man wa may mamatag mukaw minja wa pinang gi-online sa mong barangay daris tanawan murag bisidli ka jo mamukaw og kanang gabi na ba so madyo gali pagsaka na mo dadto sa kasada ni naay bus dazun ja si papaidin balik man dari kay madyo gali kay nagi jahang ison sa dalagit ba nakasunod silang duwas ni Kul kay lisod man kadyo nagnaog na dito sa kanang hospital ja kuan kanang ladyo pa bitog hospital sa highway siyempre naog na mo sa series pag karga ko ni Cristel magbako pero okay ra po nang bahon ja madyo gali guys kay magatan jud kadyo ang Ginoo na ni agi nga tricycle na happy jud lis babaw dyan niabot ra po si Nicolog si papaidi kaya ano lagi si papahuway lagi na nawas siya kay wala lang na makapahuway na diyang lawas dyan guys salamat sa inyong mga pag-ampo kanang kuan ay mga resita gipang kuan guys nung mapakita sa mga resita sa diyang sakit naagi ng resita di duha ni siya katambaw kaning usa gi palit na ni usa kay nay
umiprasol kay na pa man say umiprasol kay mo man ijang imnanon jud katong sige na silang sakit ja nay isa nga gialili baon sa ni siyang tambawa basta mao ra gyapon tong doktora ang nagtambaw ni man ang gilisda laman ni jahang para sa acid ya malagi gitusukan man siya og kanang tambaw ja nay kuan laboratory siya kay basing kunog mo ubos ba agi jahang potassium og kuan kay nagsige magsukad sa CBC murag tulo ni aw nakuhaan naman siya og urine ug kanang kuan nagpiti kay gipapiti lagi siya pregnancy siya wa pa dahil siya na kuan guys kanang ganahan naman sa muuli kay ganahan lagi sa mutug sa wa sa mi nagpa laboratory balik kami karong hapon kahasa sa gipatug na balik kami karong hapon kay kuan kanang tugon jud kuno siya ba bisig kuha ka na stog siya manong na ubos sa gidahang kuan nawagi jahang kanang sobra sa stress ba manang say kanang musakit man jud anti dyan sobra ta stress ja kanang kadto gibuhat ja kuan pa jud kanang sadyo pa jud kadto mamata so guys kay nalagi mo abotron nga bisita si Ma'am Ingrid bawag mo dadyon ba kasi Ma'am Ingrid karon dili kay nakauli nami. So nakauli may mga 9 namin nakauli. Papa wala man na nakatrabaho kay mo lagi na kuan lagi na kulbaan lagi mi ako ni hilak na ko pero wala lagi pakita ni Crystal nga mihilak ko. Ja. Ataranta jud sa kay. Pa na si Crystal ko donya. Ang bilipit na sakit. So ako jud sa sura jud ko babuang halos din nagali ko makasuot og bra. Pagyod alas 2. Diwa halos guys din ako makasuot sa bra jud halos din ako maka ngitag sinina basta ni hulbot na mo mga bulingan na to kay nagidagan na jud namo si kuan gidagan na mo si Crystal jud sa kasada. Salamat ka jud ninyong tanan guys kanang okay ra lagi si Crystal ajo mo ka balaka kay na may daghan mga ning comment nga na balaka si Crystal. Ay Ginoo ko Lord papaidi na nilhig kay kuan ja si Nicole may nang hipos dito hon abdan sila nang hipos sila dari kay sila dari guys kay nalagi maabot nga bisita si Ma'am Ingrid. So kanang katong nihatag ni Crystal og tablet. So mohapit kuno sa dari guys kay naman sila tujo sa Dumaguete. Sa mga anak kay naikuhaon nga passport dito ja. Hapit na kuno sila naghangnaw ra ba guys kay kuan kanang grabing kahagard kay wala gyud tugtog. Ja mag-idis ko kay gikan ba kog ospital. Ja, salamat ninyong tanan guys. Ja, hampo lang ta nga mao kinas Crystal kay malagi na magsagala pa siya karong kuan Sabado puhon. Pero wala naman din na ijang sakit. Basta makakaon bitaw sa ganang wa mo arngay siya hang kuan ja gabi Nagsabaw lagi kog utan. Nay butangan nagmalunggay og katong alugbati. Katuang na kinasan bitaw nga kuan kanang murag kinasen. So ni sa mama, salamat kadto mama kay nabusog lagi kuno siya. Man dayto. Di ba awal man din sa mabusog lagi. Ito pagka alas 12, alas 11 siya namukaw na ha. Isa nga mama kanang nabay dahon og serpentina kay naanad man sa nga inom na sa kanang serpentina kana bitong pait bitaw guys kay masakita na sa tijan katoy jang imnon kay rong isukan di jang nas jang tijan. So nang wa pa lagi toy alas wa pa ilauna nang bangon na mi diri kay nanguha mis ang tanom katong serpentina kay mama na jang kuanon. So guys, mo to yung video guys kay magilis ako guys kay naanara ba kuno si Ma'am Ingrid sa Argao dapit. Ja mo hapit tay kuno sila diri kay Managat. Ja arara ba dyan kuan mong bayad dari wa para ka panghipos aw nang hipos din si Papa Edin nanilhig si Nicole. Nanilig sila sa mga kuan kanang mga daghan kay mga hug lagi ni. So guys, thank you for watching. Ampo og amping tang tanan. I love you all.